Video ta. Okay. Ayo, may hapon. Ay. So, maunin na nga, unin lang mga bisita. Maunin mga bisita. Oh, wala man food, sira. Ma'am. Ano siya ang owner, kanina ka-brown. So, gianhin na sila tanod, pero wala gyapon sila mobayad. So, as you can see, gikaon nila akong mga foods. O, akong lechon package. So, napanish sila balance nga din sila mobayad kay gamayan na sila. So, mo ni owner naka-brown. Sige, mag-wait ta. Till mahuman nilang pictorial. As you can see ha, kikaon na ang ako ang lechon package. Mo ni. Hey, ma'am. May hapon, ma'am. Ako ting orderan sa imong lechon package, ma'am. Yes, ma'am. Ako imong gipadadaan sa money, ma'am. O, then, mukuan lang ko, ma'am, kana pa siya balance na 10,200. Okay. Okay. Yes, ma'am. Mao na siya. Di ko mo bayad full ni mo ani tanan. Kay? Nag-deposit na ko ni mog 9,000 kay ang package nga nahitabuan na is 18 nga nahimog 19. Kana dapat dili na inana ang food. Ingon man siya nako nga good for 50 to 60. Ma'am, sala ba din ako kung inyo? Sala ba din ako, ma'am? Kung ang imong mga bisita dako or gamay og kaon, basta mao na siya akong package, ma'am. Gusto si ko maningil nako. Naka-resibo. Ngano man, ma'am? Ay, kwanti kas BI, ambi kay ako i-report. Hello, business permit, ma'am. Na ako business permit. Ay, mo din na imo ang style, ma'am. That is why manapakagtaw. That is why. Ha? Uy, dili, ma'am. Dili. Kailan ako kinsa ko? Ma'am, dili. Makapod ko akong part. Kanire pinakadugmong food tag pila ra nip. Lo. Do you think pila ni food? Excuse me. Yawa. Pwede, unsa man ni? Ha. Kuan ko sa nauron. Suway. Sulay. Ako ni tinigap. Tawag sa pulis. Yes, you can. This is live. This is live. Oh, I don't care. Ma'am, ayaw ka binastos. Ma'am, abi. Hoy, si police. This is my package. This is. Pwede ako, dibo? Mao din nangyata kag og isi kaingon. Kay mao din imong purpose? Ha? Walay. Gamay ra kayo, ma'am. Ka-afford ka? Gamay ra kayo, ma'am. Ka-afford ka? Ma'am, ka-afford ka, ma'am? Ngano nag-maintainer ka, ma'am? Mao din na imong reason, Tungod lang ma'am. nga gi-recommenda ko kay naluoy ko sa recommendation. Sus, ma'am, Kanintabang dili na ako problema. Naluoy ka. What you did now? Ha? Unsay imong gibuhat? What you did to me? Pangyatak ni ma'am. Ha? Nangilad mo. Nangilad mo. Unsay nangilad? Unsay nangilad? Tanawan yung gihatan na Oh my God. Ang nangilad, ma'am, why naabot? Uy, ginoo ko 5,000. Worth 5,000. My God. Kay di ko ni mao nga. Oh, kay dili man nimo bayaran. Akong ginan i-pull out. I-pull out kay pwede na ako ibayad. Iuli ang 9,000. Ikay nangilad, ma'am, kay ngano ang 9,000. Ikay nangilad, ma'am, kay ngano. Ikay nangilad. Okay na nawag man siya, day. Dili ihatag ang food, day. Kay di siya mobayad. Sige lang, ma'am. Masikitiring. Food package. Kabaw magamo sa food package. Daghan man gud. Usi daghan. Mura mo ganang mabito ka ng sabkon kay Ako'y supplier. dili man ikaw ang giorderan. Uni, naman gi-refer niya. Saba din na nako. My God. Oh. Hala, ginoo ko, eh. Sus. Ayaw, mamoy, ayaw, mga na. Kabaw ka na nga, nangita siya agresibo. Nangita siya agresibo nako. Kay tungod, mao na nangita siya agresibo, tungod, kay pangyata kaya, ha? Dili, mamoy. Tanto pagastorya, ma'am. Kamoy, nangyatak. Kalma lang kadang bisan
Dili, ma'am. Dili sa jud ka. Ako'y supplier, ma'am. Ani ni siya, miss. Dili na siya, di ka angay mo direct niya kay dili man ka mo Diri niya gipada sa ako ang money kay baw siya. Diri niya gipadana ako ang money kay baw siya. Oh. Ang problema manggudaan na kay dili ka mo direct man ko. Oh, aware sad siya tag pila ka kilos each. Aware siya, ma'am, pila ka kilo each dishes. Oh. Ani na lang ha. Mobayad sa full amount nga 18,000 pila na inyong package. Yes. Pero Actually, ma'am, wait sa ang reseller, ma'am, ang reseller ni patong na siya og 2,000. So niingo ako siya ginan, sis, dili ra ba ka nadako? Ang ako ang dawat na 17,800 ra. Plus, of course. Oh, anya, man. Kay siyempre, negosyante sad ko, negosyante sad ka. Ha? Kani siya nasa bangko nagtrabaho. Naami nga ri as bisita niya. Yes. Willing si Maria mo bayad sa 18,000. Pero kinahanglan worth sad ang food nga inyong gihatag sa iya. Wala lang Ma'am, kabaw ka, ma'am. si Maria kung naay ni jack up or wala basta worth ang food. Maura na. That's Ma'am, it. pila di ang word sa lechon, ma'am? Ang ako, tiwat sa ang package ba? Ang package. Ang gisgutan ra ang package. Yes, ma'am, package. Kali ang tanan food. Yes. Pila man di mo ang lechon. Adi, what sa? Kung ang lechon lang good, ma'am. Sige, sige. Ako pareha tag negosyo. Mm. Kung ang lechon lang imong isgutan nga kanang good for 50 to 60 person, wala siya reklamo sa lechon kay yung lechon dako. Pero kung package ang isgutan, ang inyong ubang sudan dili gyud worth it sa 18,000 nga. Aware man good siya. for 50 Aware person. siya, ma'am. Aware siya. Aware. Siya, aware siya. Unsay sudan. Nag-customize pa gani siya. Aware siya sa Ma'am, ang gingon ako, ma'am. Nag-expect siya refill. Package, dili kitering. Package, ma'am, ano mo expect siya refill? Na-expect, ni ana siya. Nag-expect siya refill. Ni ana siya. ano lang ay lang syagit man. Ano na lang. Ma'am, di juga kaingon nga dili ko mo syagit, ma'am, kay akong katungod inyong gikauna na ninyo. Kung inyo pa nang giuli, nag-order mo pinarush, ako nang Manimal sito magsyagit ka dili. mao lagi, di makasabot mo kay isog sa kay siya. Pero ako aman na, ma'am, ako'y gapuhunan na. Pwede na ko iuli ang 9,000. Oh, unya how come nga nung wa ninyo giuli kung gigamayan mo? Kung di mo satisfied. Naama ka amoy. Dili sa ma'am gikaon man na, ma'am. Dili ma'am gikauna ninyo. Yes, mang negosyo kay mulugi ka. Ikaw negosyante man ka. Minaw sa miss. Ayaw. Minaw sa. Worth sa Di man ka 18,000. maminaw. Di ma'am, nagstorya ba siya? Lagi, kanagtuo siya, refill. Ha? Ana siya nako refill. Ni ana siya refill. Nagtuo siya na i-refill kay gamay ra ka. No, niingon ko Sa package. worth na 18. Package. Oh, ganyan gikuan ang package. Kadako 18,000. sa lechon. Ang dili lagi ayaw paghisgot sa lechon. Aw, Wala. apil na siya sa package, ma'am. Kung may kagwa ka sa lechon package, na apil na. Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. At least kay baw ko. Sus, sayang kay ma'am. Dato kasi mong pamati, pero nangyata kasi mong isig kaingon. Sus, wala. Of course, ha? Grabe inyong pangyatak sa isig katao ninyo. Grabe, ni kaon mo, dili fully paid. Bisag punala kung tanin nyo, ana. Nga di ko malugi. Ha? Isog na kay siya. Ayaw mapangyatak manay mo, ha, ma'am. Unya, isog na magkakasasun, ma'am. Kami stress to po. Karon ni-reply siya na ako. Punanti ka Ni ko ana. Ang ano nang bullshit mo lang kay paminawan ma'am. Ubos kay sa mo pagkatao ba. Mo lang may balik kasod. Taganti kay ka. Ayaw lang Dili ano. ko po. Mata ko nimo 3,000. Kung ano 3,000, ma'am, uy. Kalayo, sa anong 10,000 kuwang, ma'am. Pakaluoy ko nimo sa akong puhunan. Kadako sa akong puhunan, my God. Ha? Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Okay ra. Ayaw, pangyatak na inyo, ha? Wala pa mo ni paid, ana. Pila ko puhunan sa baboy, 8,000. Ha?
Ako sudan, pila ko puhunan, 3.5. Ako pang mga lamas, food 3. Bayad pa na ako sa mga hago. Ha? Sige lang, ma'am. Nadaydagan nag-mention niyo sa Tulfo. Unsaon pag-uli, viewers. Unsaon pag-uli, gikaon akong sudan. Unsaon pag-uli, tanawa ang lechon. Ako mga sudan, gikaon na bami. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4. 8 ni kasudan. Sus, ma'am, ay ko gadlo ka, ma'am. Kay ikaw, sus, ambot lang. Isig, nangyata kasi mong isig ka tao, sus. Grabe, ingon anak ka, kwartahan. Kuyaw ni mo kwartahan ka, pero nangyata kasi. Salamat sa nag-mention. Yes, oh. Guwapa siya, dato siya, pero di siya kabayad sa iyang kulang. Ha? Imagine na lang. Isa siya kagwapa. Waa. Pagtawag, ma'am. Mas maayo, ma'am. Magtawag ka, ma'am. Dahil, property. Mura man kang nakalit. Ani ka, mura na kang sikinsa. So, wala sila ni bayad sa kuan kay dili ko no worth it. Dili ko no worth it. Pero ilang gikaon. Nanay lang mga bisita, ilang gikaon. Kasudan. Unsa man, ma'am? Unsa man? Unsa man, ma'am? Dili, ma'am. Oh yes, 18,000 ni siya worth ha. Pero naka worth ha. Pero napa ni sudan lain. 8 ni kasudan, isa ka lechon ug 2 ka fruits. 8 ni siya kasudan. Yan, nahuhog siya 18,000 kay kuan. Dako sa lechon. Please go share kay dili sila mo bayad. Di good sila mo bayad. Ano? So, thank you na lang, ma'am. Hinaot ko na mabusog mo anang iyong 9,000. Yes, ma'am. Mao to nangyatak sila resibo kay wala na ko'y BIR. So mao day BIR. So mao day nag-order siya sa online kay mao din na iyang purpose. Tawa pa sila. So dili ko na worth it sa 18,000. Actually akong dawat na ni 17,800 kay nag-customize silang food. Ang uban food wala na nila gi-display dito. Upat na lang ka food na ang food. So, di sila mo bayad. Nangaon na sila ha. Di sila mo bayad. So, dara ilang balay ha. Mao ni si madam. So, dili sila mo bayad. Nya ilan nang gipak. So, mao ni.